Gipahibalo sa mga pulis sa Digo City nga midakop kang Christian Tison, 25 anyos, residente sa Purok Santan, Cabrillo Street, Barangay Zone 2, Digos, sa iyang katungod isip dinakpan. Nakaposas na ang suspect ug dayon gikapkapan kini sa pulis. Nakuha sa bulsa ni Tison ang pitaka ug cellphone. Sulod sa pitaka, nakuha ang ebidensya nga nakasasye sa gituohang shabu ug kwarta. Wala na nahimo ang suspect kay apil sa gikumpiska ang motorsiklo niini nga giingong gigamit sa transaksyon sa illegal nga droga. Tanan-tanan mo kantidad sa 42,300 pesos sa gituohang shabu ang nasignit og napalit sa mga otoridad sa Digo City kauban ang laing unit sa PNP sa Davao del Sur, PDEA 11 ug Intel unit sa PRO 11. Sa Davao City, nasikop sa mga operatiba sa Sasa Police Station 4, PNP Maritime ug ubang unit sa PNP sa syudad ang top 3 city level sa illegal nga droga atol sa Joint Drug Bypass Operation kagabi Agosto 29. Giila sa mga pulis ang suspect si Roldan Baluran Villarta, 49 anyos, residente sa Purok 23-B, Malagamot, Barangay Panakan, Davao City. Napalitan ug nasignitan ang suspect og balor 82,880 pesos sa gituohang shabu.